Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refayaw pirmi abrisirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, maglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Sa kumain mo butang, nakanunay natong makauban ng Ginoo. Sa atong mga paglakaw, sa atong mga pagpanarbaho, sa tanang natong pagabuhato, hindot kaayong makauban nato sa kanunay. Sa matagal lang, gusto ko makauban ka. Sa matagal ka, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Kay ikaw man, ang hangin ng iginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw sa matagal lang, gusto ko makauban ka. Sa matagal lang ka, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kanunay itinguhan. Kay ikaw man, ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang Okay, maayong hapon. Ano sab kita ni ining atong tulumanon. Ikaw, ako ug ang nasod. Sa dili pa ato kining sugdan pinaagi sa mga pag-ampo. Amahan Dios nga labing gamhanan. Nagapasalamat kami kanimo ni ining kahaponon Lord. Salamat sa imong pagpakig-uban kanamo bisan pa sa among pagbiyahe hangtod nga niabot kami dinhi sa OBM Oro Broadcast Media. Salamat Lord sa imong kaayo, sa imong grasya Ginoo sa matag usa kanamo God. Ikaw Lord among pag-imbitahan niini nga kahaponon. Uban ikaw kanamo niining programa Ginoo. Nga diin ikaw nagagamit kanamo aron ikapasabot sa mga nananaw karon nga diin unsa gayud Lord ang among papel sa katilingban. Salamat Lord sa imong pagabuhaton. Ikaw maghatag kanamog kaalam nga diin ang among litukon nga mga pulong nagagikan gayud kanimo God. Ikaw magapakigsulti uban kanamo Ginoo. Bisan pa sa akong partner
Pastora Susan, ikaw magahatag kaniag kalam Ginoo. Salamat Lord nini nga kahaponon, dungog ug gihimaya diha lamang kanimo o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Og karon mga nagtan-aw kanamo karon, magpailami sa among pangalan. Ako si Rodney Real Semiliano Bahala. Alang sa pagtimbaya sa tanan nga nagatan-aw karon, salamat sa inyong pagtan-aw bisan pa sa amoang mga higala, mga kaila, ingon man sa amoang mga igsuon ug ingon man sa akong trabaho sa ako ang mga amo sa National Steel Corporation kaniadto nga karon nasira na, si Mike Batilis, si Sir Mike Batilis. Kumusta ka, Sir? Si Manny Pukson, kumusta? O si Edmond Badwa o si Edwin Chu. Mo kini ang akong mga buutan o akong mga amo sa National Steel kaniadto. O ingon man sa tanan gayod nga nagalantaw karon, manghapon kaninyong tanan. O nasayod ko nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan sa diha nga kita magasalig kaniya. Pastora, ikaw sab panibaya sa atong mga tigkon karon. Maayong hapon tibok kalibutan sa nagkalindiing dapit sa atong tibok kalibutan nga nakasinati og pandemic. Kay kani worldwide man ang pandemic karon, o bisan pa ang atong nasod sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga di naminaw kanato karon o nagtan-aw. Salamat sa inyong kaayo o ako nagaampo nga diin kita dili ta pasagdan sa Ginoo kay kita Amen. man ang iyang mga katawhan nga mga pinangga nga mga katawhan nga diin atong gilantaw usab kita sa Ginoo. So diha sa Lanao, sa Zamboanga, sa Davao, pamusta usab sa atong pinanggang presidente, bisan pa ang down sa mga barangay council. So ing ana nga kita gigamit sa Ginoo, nga kamo gigamit usab sa Ginoo sa pag ang among trabaho nga isip ing ani among gitiwas ang trabaho nga among nabiyaan sa una sa panahon 2011 nabiyaan tungod kay dito sa Iligan Love Radio. So among gihuman karon, ako nagtuo nga kamo nakadungog kanamo, nga kung makadungog kamo ma-feel ninyo kung unsa ang atong nasod karon. Nagkalisod-lisod siya pero i-rebuild og atong tabangan usa ka nga katabang sa atong nasod nga Pilipinas. Singon ani, salamat sa tanang mga lideris sa nagkailaing mga lugar, syudad, barangay, munisipyo, ingon man sa mga DN sa province, by regions, ang mga 13 ka regions sa tibok Pilipinas. Salamat kaayo nga niata karon sa Region 10. Mao ni ang Cagayan de Oro City. We are from Iligan City. Sakop kami sa maong region. Sing ani mga igsoon, mga kauban, mga pinangga sa Ginoo, sa daga na panahon nga ako ipasabot ikaw ako ug ang nasod. Maghisguta sa kinabuhi ni Governor Nehemiah. Si Governor Nehemiah, siya ang atong maong nag-rebuild sa Jerusalem sa time nga na kahunla ko na.
siya ang gigamit. Mm. Dahil by the time nga diin siya ang gigamit mga igsoon, kana ang naay mga mubabag, naay mga sanbalat. So ngano kay ikaw man ako ang nasod, unsa may nahitabo sa kanimo nga niya ka sa nasod, naa ka sa syudad, naa ka sa barangay o sa sitio ba ka. Unsa bay imong gibuhat sa panahon nga diin ang mga katawhan nanginahanglan kanimo. Tingali dili lang siguro kwarta, di lang siguro kana ang unsa ba kung dili mga butang, kung dili dunay mga butang nga imong mahimo. Number 1 sa pag-ampo. Amen. Dayon kung dunay itabang nimo, itabang. Dili nimo gadaoton sense kauban man nimo, kauban man kay Pilipino man, kauban pud nimo kay pinasaylo sa tibuok kalibutan nagmahal ang Ginoo. Naa siya sa tanang lugar. Kung nag-bless siya sa Amerika, nag-bless po siya sa Pilipinas. Amen. Nag-bless, katanang lugar, iyang gipanalanginan, lain lang mga paagi. But then, katong time nga diin, iyan ang i-rebel, naapoy mga sanbalat, naay magbabag-babag. So, kani mga walhon, mga bisag katarong nga ang buhaton, dautan lagi hapon sa uban. Kay kani manggod ang kalibutan. Ang matarong na himong dautan, ang dautan na himong matarong. So unsaon nimo pagsulbad anang mga butanga. Nga diin gihimo naman hinuon nga matarong ang dautan. So pareha karon sa atong nasod nakabalo na mo og unsa kinsay ning tabang, kinsay ning daot. Labi na kining time karon na pandemic, di ta kadali-dali lakaw. Gusto tang madto ditong dapita, gusto tang mubalik, dili naay magbuot nga i-quarantine ta. I-quarantine dayon di ka basta-basta o wala kay mga papilis makalakaw. Kaya naman tungod kay ning submit ta sa atong gobyerno. Mm. Sa Roma 13 dito mo submit ka sa atong gobyerno. Kaya kung di ka mo submit sa mga pangagamahanan like president, mga mayor, governor nga naa ka nabilong, kung di ka mo submit mo na nga masuko ang Ginoo ana. Kung siya matarong pero dautan siya di pud ka mo submit. Kaya may kalipay ang Ginoo ana sa tao nga diin nas pamunuan unya dili Dios nun, dili matinud-anon ug corrupt siya kay magmorn man pud ang nasod nga diin ang leader corrupt. Mm. Mo na nga nahimo tang i-corrupt na corrupt ta. Bisan ang atong pagpangalagad sa Ginoo nahimong na corrupt. Ngano ang saad nimo nga musimba kag alas 7 mo adto na kag alas 9. Mm. Bisan sa mga meeting area. Manader na iduhag ingon nga Filipino time ang good. So kung sa maday ang American time, na moingon bitaw nga dili ta mo value sa mga oras, di nato i-treasure ang oras. Kada matod pa sa historial, time is gold. So yung ana mag-meeting. So sa ana nga paagi nakakurap naka how much more sa mga butang pang mga gusto nimong gakuhaon sa dili pa insaktong panahon ug dili gyud nimo imo mo kurap na lang gyud ka. Kay para makuha nimo ang usa ka butang pero in due time gitan-aw sa Ginoo imong kasing-kasing sa panahon sa insaktong panahon imong gihatag ang panahon sa Ginoo matingala na lang ka nga gitagbo na day kas Ginoo pero dunay panahon lagi ang uban mga katawhan maghimo na lang pamaagi mga mudos mangilad mo karnap unsa may buhaton nga labag sa balaod mo nang mapriso. Ato ibaon mga kaigsuunan, mga tibok nasod, tibok kalibutan, all truth is parallel. Amen. Parallel siya in the sense kung makasala ka sa kalibutan, dakpon gyud kas pulis. Ato anda kag NBI. Kung makasala pud ka sa kuan sa Ginoo, adto pud ka. Silutan pud kas Ginoo. Kay ingon man siya sa Romans 3:23, for all have sinned and come short of glory of God. Ang tanang nakasala, nakabsan sa himaya sa Dios. So kay nakabsan sa himaya sa Dios, kitang tanan nakasala, wala nakasala.
Amen. Pero nakasala ta pinasaylo. Mubalik kita sa Ginoo everyday. Amen. Kung mahimo every minute kung mahimo. Kay matud pa every minute oh, of the hour, every hour of the day, every day of the month, every month of the year. So mo na imong buhaton nga diin ikaw naa pa kay kuan, apa kay kusog kay time mo wa na ka adto na ka mo flight na ka ya. Kuhaon na i-require na sa Ginoo imong kinabuhi. Unsay imong nabuhat panahon ni akas kalibutan. Mo naman pud na ang buhaton nimo nga unsa karon gibuhat nato nga diin kana natay legacy nga ihatag nato ibili nato sa mga katawhan, sa imong mga anak, sa imong kanang apo, imong mga igsuon. Muna nga ang gisgutan nato karong pag-build. Dili ma-build bisan sa pamilya kay dunay crab mentality. Ang Pilipino crab mentality. Kung madato ang igsuon, tabangan, dito magpuyo, dito kaon, dito tanan. Unya og di pagyud makop up tanan, masuko pagyud kay wa makontinto. Singon ana mo na imbis kay rebuild, imbis kay malipay ka nga imong igsuon, nakabato ni ana, magdinautay silingan, mga igsuon, mga katauhan. So dili masabtan ang tao. But din kung ikaw nasayod ka nga gipanalanginan ka sa Ginoo nining yutaa ning nasura Pilipinas, di lang para nimo o para pud sa uban, kana mo na insakto sa imong kinabuhi igsuon. Kay bisan pag tag-iya ka tibuok kagayan imuhan ning yuta, madtog gyud ka 6 feet below the ground, mura gyud toy imong pahat. Mingon ka mukumo ko sa yuta nako kay mamatay nako, ikaw ug ang yuta nag-ipon, wala nay nakita. So wala nay nakita nga Yuta na tanan. yuta na tanan. But then imong una-unaon nga bisag unsay imong nahuman, ingon diha sa Salmo 49, mamatay gyud ang tao, inila og di inila. Inila og di inila, then naakay dato og pobre ka, buutan man kag buang, unsa may imong karon nga pagkatao, sa dihang i-require na kas Ginoo, la gyud nya ingon ra ba dito, walay igong salapi nga ikapalit sa tao kay perting mahala. Mahal man, but then imo gihapon ang Ginoo manggod mo ay nagtisok sa atong sulod dito sa atong inahan. Kay daghan mang mga inahan nga dili makaanak. Daghan pong mga anak o mga ginikanan nga nagpugong pud pag-anak. So may nga ana nga it's a blessing gyud nga ikaw na tao, di lang para sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, kung dili para pud sa uban. Pareha ni Abraham, si Abraham gipanalinginan aron mahimong panalangin sa uban. Nahimo siyang father of many nation. Ang iyang kaliwat daw wala sa baybayon, nahimo siyang kaliwat siya father of faith. Kaya father of faith man siya, mao na nga ang atong kinabuhi, siya ang atong amahan, ang ating kinabuhi karon di nato sayangon. Amen. Nato sayangon kay dili man ni atua, hinulaman man nato ni panahon ug muuli na ni, require na ni sa require na tas Ginoo. Una nga doon na natay mga legacy, doon na tay mga butang na bilin nga mahinumduman sa atong mga kaigsuunan. Una nga pangmingaon ang kaigsuunan, dili ingnon mayra putog na nawala to siya kay badlungon putos katilingban. Badlungon sa katilingban, mao to nga kita
hinay-hinay ra tag recover karon. So ang nahitabo kadto wala magpa sa rebuilding the nation, rebuilding si Governor ni Maya wala gid siya magpa pildi. Iyag yung gihimo nga ipabuhat sa Ginoo niya. Until sa time nga ang iyang kinabuhi nahimong panalangin. Kay gitabangan man niya ang mga katawhan. So ingon ani ang katawhan nga diin nangalaga diha sa Dios. Busa ikaw ug ako kinahanglan nga dunay buhaton. So dili ka nga ikaw ra sa imong sarili. Amen. So magbuhat tag maayo para sa Ginoo, para sa nasod, para sa una nga nowadays daw nagyoy mo babag. For example na lang sa kanini ang atong nasod karon kinsa may atong presidente sa ubang nasod kung adto ka sa uban king ang ilang president. Karon ang gobernador day king. Ang atong king karon ang atong presidente si Roa Duterte, President Rodrigo Roa Duterte. So dito ta mo submit instead nga ato siyang dauto nato siyang iampo. I-pray nato, Lord, tabang yang akong presidente paguna-una og maayo, protektahe siya. Sa iyang gibuhat nga maayo, suklian pagyud og di maayo. Anang uban kay mao gigiato kong giingon kaganina nga ang matarong nahimo ng dautan, ang dautan nahimo ng matarong nabali na. So maglisod ta pag unsaon pero gitagaan tag kaalam sa Ginoo. Motong sa Hosea 4:6, the people shall perish because lack of knowledge. Nalaglag ang mga katauhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kay bisan magkulang sa bisag di na sila kulang sa kahibalo, kay maay na ilang edukasyon, dili lang gyud siya mutuman, dili lang gyud siya law abiding citizen. Kay matud pa dunag gyud iyang nature nga ang tao manggod bisag unsa kabuutan dunag gyud bad. Walay perfect nga human gawa sa atong Dios. Pero kung nakalimadmad ka nga nakasala ka, tagpasaylos Ginoo. Then mo recover ta sa atong kinabuhi. Kami nagkuan mi sa akong partner, akong husband 2012 ning after sindong ning kuan gyud mi. Nagkahiusa mi pag-volunteer sa trabaho diha sa Ginoo. Magmensahe mi sa bus, magmensahe mi sa among community, magmensahe mi bisag asa, dadon mi maato mi sa lancha, asa mi ibutang. Tungod kay naa mi sa field among trabaho. But then karon atong buhaton nga ang Ginoo maoy tag-iya sa atong kinabuhi, dili tatag-iya sa atong kinabuhi, siya ang tag-iya niini. So mintras kusgan pata ato nang ihatag sa Ginoo ang tanan ni akanato. Munay sulbad, una atong kinabuhi, sunod ang atong kusog, sunod ang atong salapi nga gikan sa atong kusog. Then atong pamilya, atong mga anak, mga apo, atong i-integrar sa Ginoo para ang Ginoo mao'y mutubag sa tanang panginahanglanon. Muna nga maningtana mo kung sa nganong nabuhi mi as volunteer, doon na pud mi gihatag sa Ginoo nga mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Akong ihatag sa akong partner unsa nga panalangin ang naa kanamo. Kani among nabuhi mi na wala na ang NSC is 21 years ang NSC wala na, so 11 years lang mi nga na ay pangita. So
all the rest 21 years as of karon nabuhi mi by the grace of God. So iyang isulti na isa-isay niya karon. Okay. Ang tinuod mga kababayan, doon na gyud may mga produkto nga gihatag gini sa Ginoo. Kaya nga ako ang partner ni ini gipadaygan man gid siya sa Ginoo. Kining 7 in 1 herbal tea. Makaayo gini sa atong lawas. O ikaduha kadtong papaya soup. Naapod tay honey mansi, sansoy, honey mansi. O kani. Natay papaya soup. Paputi ni. Kaya sa with collagen. With collagen. Anaasab tay kala. Gargle. Kung nagkatul ang imong tutunlan, kini maayo kay ni siya. Mga sakit-sakit sa imuhang lagos o unsa bang gibati nimo sa imuhang bakba. Kini ilimugmog lang ni siya. Buntag maulian jud ka ini. Kay amo gini siyang sulayan. Kini sab ang atong sansoy honey mansi, vitamin C. Gihimo ni siya sa parang limonsito o honey, dugos. Ang dugos nga gigamit ni ini wild honey. Kadtong dugos nga gikan gyud sa lasang. Dili kadtong cultured. Wild honey. Mo ni ang ato ang honey mansi. Kini siya katunga lang ni siya ani. Katunga lang ni siya ani. Mo ni siya. Dula santay sansoy papaya pickles. Pang pagana sa kaon. Appetizer. Lami kay ni siya. No? Ug ani kita mo katong gisugutan ako kaganina kini 7 in 1 herbal tea. Kung nakita ninyo, diha ang mga mga ingredients ani, ang mga nasulod ni ini mao nga jar, naadini ang malunggay, naadini ang mangustin, guyabano, naadini ang turmeric, ginger, naadini ang saluyot, og kining mais nga gisanlag, gi-powder ni adini. Mao kini siyang gitawag og 7 in 1 herbal tea. Makaayo sa atong lawas. No? Kantong taas og pressure, taas ang iyang dugo. Kani siya itibog yun. Ang imong nagdra imong cholesterol tungod sa imong gitaon nga mga unsa diat tambok unsa pa diya. Kini siya mo control sa imong cholesterol. Maayo kini siya sa atong panglawas. Kining tanan di wala ni siya side effect tungod kay kini tanan herbal kini siya ug makaayo gid ni siya sa atong panglawas. O salamat mo ni siya ang giingon ni partner Pastora Susan nga nabuhi mi ni bisan pag-asa mi mo adto dinhi sa ato ang suok bisan asang suok sa Pilipinas. Magdala lang mi ini nga mga produkto. Salamat sa Ginoo kay gipialan mi ni ini mabuhi gyud mi. Salamat sa grasya sa Ginoo. Si God. Pastora? Okay, mauto. So on. So doon na po ihatag ang Ginoo nga mga kuan kana ang panalangin. So mo lagi na kugihan lagi tungod sa kaalam. Para kang Solomon. Yung gipangayo ang kaalam, tag ang kaalam, wala nga ang kaalam nakahatag kaniya kadato. Kay bisan pag nakay milyon, nakay kaalam, in one day magastos niyo. Pero nakay piso, nakay 100, mulas na siya dugay kung doon nakay kaalam. So kaya nga ang kaalam importante mga igsoon.
Importante ang kaalam sa atong kinabuhi kay kung wa tay kaalam mo lagi na nga the people shall perish because lack of knowledge. So mo Amen. to balik ta sa katong kuan text atong topic nga diin katong atong ini ang Governor Nehemiah. Nga din si Maya bisag na isan balat na mababag siyang project siyang buluhaton di good siya kay namimikan kay doon na gyud siya courage, doon na siya kaisog, doon na siya katakos nga pag-atubang sa mga butang adiin na butang nga atong gi pangayo nga gihatag gyud niya sa matag usa nato. Amen. Ang gusto sa Ginoo nga mag na kay faith. Kay ang faith nag-ingon dito ang pagtuo. Ingon sa Hebrews 11:1, ang pagtuo may pagtuo sa butang na ana bisag wa pa. Mm. Kung na kay pagtuo imong buhaton hangtod na mahimo nimo nga doon na kay na-achieve, doon na kay na-gain, o doon na kay nahimo nga puli sa imong pagkaon, puli sa imong nawala. Kung doon na i-close nga gamay nga door, doon na po siya i-open nga dako. Mm. So mao na nga, di lang ta mag-uul para itong mga uban nga nag-uul kay labi na pandemic, so di lang ta mag-uul. Ato lang naya-naya. Amen. Naya-naya lang nato ang atong mga kag-uul tungod kay tako man ang Dios kay sa atong kinahanglan, Mm. nagtagbo man siya sa tanang panginahanglanon, iyang atong integrar dito kaniya. Kay aron po siya atong mapasalamatan, aron po siya malipay siya mga katawhan na nagsalig kaniya. Kung ani mga igsoon, salig ta sa Ginoo, kita magsalig sa atong kaugalingon, kay wala gid tay mahimo sa atong kaugalingon. Kay ingon pa siya dito sa kuan maong Episo 3:20, labaw sa atong gituuhan ug hunaw na tagbuon ta sa Ginoo. Amen. Labaw pa sa atong gituuhan ug hunaw na tagbuon ta in the sense nga ang Ginoo naghatag kanato sa tanan, gisupply na niya. Pagsugod pa pag ilang adan og niiba pa, wala pa sila kasala, gihatag ng authorities to Amen. Mihatag ng authority sa ilaha, pagngalan sa mga isda, pagngalan sa mga tanom, pagngalan silang mga anak, pagdominion. Go and replenish the word. Yung dominion sila sa word. Dili nagdominion, dili na mga lagad kaniya kung dili. Di unta magpalayo. Tungod sa kasalanan. Mm. Moto namatay sila, kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ang suhol, mao kinabuhing walay katapusan. Mm. Sa Roma 6:23. So ang tanan ng kasala nakamsan sa himaya sa Dios. So kay nakamsan man sa himaya sa Dios, mo na nga di gyud ta pwede nga watay Ginoo. Si Nehemiah nakadakop siya nga ang Dios nagsugop kaniya, na di ko kapugnan nga siya mo kuan. Di gyud kapugnan nga siya mo alagad, matang nialagad siya diha sa Dios. So kay nialagad siya sa Dios na iyang gitabangan iyang hari. Wag siya mga hari, iya pong kumbinsi ang iyang mga katauhan nga kumbinsido kaniya naapod kay mo babag parihagyapon karon dunay buhaton itong mga mayor, itong mga gobernador, presidente, labi na, doon nag mo babag. Normal good na, bisag kayuhan, babagon, kay sa time ni Jesus, nangayo siya, nagpidi na siya, 5,000 ka mga katauhan, pailabot sa mga anak o sa mga asawa. Mm. Dayon, paghihapon makontinto ang uban. Ang uban nagsunod-sunod ra kay dunay makaon. And mga ayaw siyang masakiton,
Ingon ani pud mga igsoon. Kita og magbuhat tag matarong, do na gyud muniga. Mm. Do na gyud negative. So do na may negative, mo na nga ang kinabuhi kay nagnegative man ni siya. Say ang kuan ang labayon og istoryahan nga di maayo. Wounded sometimes na siya mga sinanakit, na siya kuan samdan iyang kasing-kasing, pero sawa pa ta na someday una nang Ginoo. Namatay na siya nimo, namatay na ako. Nabanhaw siya katulo ka adlaw. Nahimo siyang namatay para nimo nga moasinso ka, para nimo nga muuswag ka. Igsuon nga higala ni kinahanglan ka sa nasod. Amen. Lambo ang nasod kung di nimo pasagdan. Kung ikaw magpagamit ka. Pagamit ang tanan. Bisan sa gamay nimo ma-counterpart parts kay nas Ginoo. Kay Amen. dili man na magsugod og dako dahil mo gamay. Gika man gyud nas gamay nga mo dako. Kayapon sa kapital gikan sa gamay ning dako dili pwedeng og gidako ay ning gamay ang nawala. Singon ani ra gihapon ang atong mga pamaagi diha sa Dios. So muna nga ang among programa ikaw ako ang nasod since naami sa moral recovery program naami sa field mao ni natukod ni siya nga diin sa radio broadcast sa Iligan City sa Love Radio primero sa RJ. So nawala man ang RJ, Love Radio, ang Love Radio ibalhin sa Linamon. So wala na sad mi sa Kabisi. Din karon gilugaran gyud namo. Gilugaran kay aron nga makadungog mo, makakita mo. Mao na nga daghang mga katawhan karon nga di kasabot wounded labi na kining pandemic affected ang business sa amo lang daan 60%, pero gihapon mi maundang 60% ang lugi, 40 ang naa, pero ang Ginoo mangitag paagi. Amen. Siya lamang ang tagbo sa tanan. Siya ang dunay panginahanglanon. O dunay siya ang nagtagbo sa panginahanglanon. Ang panginahanglanon niya kanato mao lamang atong pag-ampo, atong pagdaig, atong pagbasa sa pulong, ag pagbinuutan. Diin mga magbinuutan ta nga di ta sa lawayon sa atong katilingban na manggaling po tayo sa la inahinay tang mo recover, hinahinay na itong walaon, di manggaling ma-abrupt kung dili hinay-hinay kay soon singon ani ang atong kinabuhi nga nihatag sa Dios ato ning pahimuslan mintras tanto na patay kinabuhi. Ang kinabuhi nga diin bililhon ni atubangan sa Ginoo. Amen. Ana nga nag-build up labi na karon i-build jud ang atong matag usa ka kinabuhi alang sa kasayuran ana mag-una sa atong nasod ano sa dili sa atong nasod sa atong pamilya sa community, sa barangay, sa munisipyo, sa syudad ug hangtod sa tibok nasod nga diin nahibalo ang Ginoo sa imong sitwasyon. So daghan man ka siguro imong kapitan natuon nimo ka kung sa may akong mabuhat ka. O di ba maghimo kag mga activities para sa kaayuhan, mga feeding program, soul winnings, kasabto nimo ang mga tao. Sama dito sa Suarez nga diin naglunok dito. Nga flash flood adtuan namo among gi comfort sila sa ilang kahadlok. Taga namo dito mga news clothing para lang gyud nga matagbo ang gikinahanglan. Masulbad di manggaling mata na naka-counterpart ka sa imong gibuhat diin para sa kaayuhan.
kanimo ning dahili pud sa uban ug ang Ginoo maningil ana sa panahon nga diin kita kuhaon ug sa panahon nga siya mobalik maningil na siya na unsa ra man akong gihatag nga gift sa imo, na unsa ra man ang talent nako nga akong gihatag nimo, na unsa ra man ang mga butang mga panalangin o mga blessing nga naa kanimo, ikaw ra ba ang nagkaon, ikaw ra ba ang nalipay mo bang i-share sa uban, ang musta na siya kinsa kadtong mo nga malipay ang Ginoo sa dihang magpagamit ka dili lang sa imong pamilya kung dili hangtod sa uban kay dako gyud kahimuan ang pagpagamit niya kaniya. Amen. Busa nakaingon ko nga ang Ginoo nga makagagahom kag iya sa atong kinabuhi siya gyud ang sentro aron ma-obtain nimo pinakabutang nga imposible nimong mahitabo sa imong kinabuhi isentro gyud siya. Amen. Nagyud siya sa center sa imong kasing-kasing kay magkinaon sa may bagyo sa pamilya di ko mutuo nga dunay pamilya nga agi-away magtiayon bisan mga anak di ko mutuo ana kay lahi-lahi tag mga huna-huna lahi-lahi tag mga utok lahi-lahi ta og mga upbringing sa nagkalahi-lahi tag pamilya lahi-lahi upbringing sa ginikanan pa labi na ang ingon ana mga igsuon sa busa tungod kay ang atong kinabuhi di man atoa nga nag-auhag nga imo gyung tabangan ang imong kinabuhi masakit ka di dayon ka mo adto og doktor unahon sa nimo si Dr. Jesus. Amen. Ingon sa kag in Jesus name ayuh ako kay siya may original nga nagbutang sa imuhang sa bata pa ka sa pitos pa ka sa tiyan sa imong mamang tuding dako ka hangtod di amo makahangtod nanganak ka nangapo ka naminyo ka so busa ing ana ang kinabuhi nga diin giharian sa Espiritu Santo gusto sa Dios nga diin ikaw og ako magamit ka kaya nga gibutangan tagpuy anan kabalo ka 70% tubig atong gitungtungan matingala ka nganong nayuta para sa mga tanom para kang mabuhi mga gulay, prutas o tanon uban pang mga produkto nga naa para kang mabuhi for the meantime nga di pa kay require doon na kay gibuhat nga makapahimuot sa Ginoo. Amen. Sa una walay fertilizer mga igsuon tubo ra siya itanong ra siya di gani bisag karon Wa nay- ang uban Wa na chemicals. like chemicals pero karon daghan ng mga chemicals kay mga synthetic sa una gamay pa ko tag sarag ko kadungog maka hospital pero karon daghan ng mga balatian cancer, ulcer, mga katong prostate nagkadako nga mga cancer mga di na ma-explain so mabasa na sa pinadayag nga ang tunglo sa Ginoo gibubo ang pito ka panaksan sa balatian nanana karon kung mayrang hubag ning cancer na dayon cancer sa breast, cancer sa tuto o sa mattress, cancer sa utok unsa na lang kasing cancer tungod na sa sala tungod na sa atong mo na we are paying the price siguro mag-brain fasting ka siguro mo na ako'y dato nga na ilhan dito sa Iligan kay Porto nalimot ko sa iyang ngalan taga 542 sa Palao dato siya pat kabugsakyanan ako kay balay ang mga anak to as gawas pero sa nahitabo iyang kanon kamunggay na lang og tanglad wala nay bitsin asin ra ug lamas nga kamatis
ana ra gyud di na siya pasud anon og lain. Nga gamay na lang kanon. Ngano kay kompleto po siya balatian. Na siya diabetic, na siya kidney, natukar yung mga arthritis, nagsagol na. Dato lagi siya na ikapalit pero did na pagpakaon. Igsuon iampo sa Ginoo nga lami ang tagkaon nga Amen. wa tay pilion. Pero kay mao lagi na makalilibog na apoy lami mo kaon, apoy kwarta. Na apoy nagkakwarta di na pud kakaon. So ingon ani ang atong kahimtang nga nindot kaayo ang unta nga mabuhat. Nagraking chair na lang dito, ambot og buhi pa ba kay wa naman mi kaadto. Singon ani ra. Tapod magdili na pud tagkaon og hurakab nga kaon. Nahala bisag unsa nalay ibutang kay tigulang na ta, maglisod na sa tag-digest. Unya pinahiluna na. Di na pud taganahag mga oil kadto na pud ganahan nato itong mga sabaw-sabaw. So ingon ani ra sa magkahingkod, magkaidara na. Mahingkod mo putas edad, hingkod na putas Ginoo kay parallel man siya. All truth is parallel. So laktod. So ingon ani ang nahitabo nga ang kinabuhi sa atong gihatag sa Ginoo, sa atong Ginoo gihatag sa tua is a precious kana bitawng usa ka hamili. Unya ang tao usa siya ka kuan misteryoso ang tao kana bitawng tao nga dahil sa linamon nagpamasugo to siya tungod kay kaniliging tao kay misteryoso man nagpamasugo siya karon giari dira sa diri isa nagpadamgo siyang kabuta ko ti ay ang yang lawas dunlo na lang papel wa na ang mga bukog ug asa yun ana daghang mga kadaot sa nasod daghan nay mga daog-daogan yun na po tao nga mo gamiton nga para pag sa kaayuhan. So gusto sa Dios nga ang kaayuhan mao ay atong mabuhat. Amen. Di pud ang kadautan. Mm. Hala ditong baligyag shabu, manulis, mangrip, mga bana, daghang asawa, ang asawa po lipaton rang bana, di masaligan. So daghan imbis kay na-build na ang family, na-build na ang nasod, na-build na ang community, daghang po mo samo. Daghang mo intervene nga mga problema, ang mga mababag. Ba't din di ta magpababag? Ta magpababag kay nga naman naatay dako nga Dios nga magkinahanglan nato nga saligan. Amen. O siya nga mosalig ka kaniya, mosalig ta diha niya aron nga kita mo kuan mo uswag din atong pagsalig dili half, dili 1/4, dili 1/8, kung dili whole. Mm. Aron ato pong ma-receive ang tibuok, ang full nga gihatag sa Ginoo nga walay matud pa walay sinukip o walay gibilin, all out ta sa Ginoo para nga atong makit-an ug unsa ang kinatibuk-an pud niyang panalangin sa time nga diin mahimuot siya kanimo. So kay nahimuot man siya kanimo nan mao na mga igsoon. So ato atong nahisgutan si Abraham, nahisgutan nato si Nehemiah, nahisgutan nato ang mga kaigsoon katauhan nga diin gipanggamit sa Ginoo. So kita usab mahimo nato silang pattern. Mm. Mahimo natong sumbanan ang mga kinabuhi nga diin
nagpagamit alang sa kaayuhan sa nasod, sa iyang pamilya. Kung magkalisod-lisod kay igsuon, ayaw sa lingi dito sa iyong mga igsuon. Unaha sa gyud ang taas. Amen. Siya gyud imo unahon, yung pag-una nimo, mo to nga matingala na lang ka nga itagbo na ka sa Ginoo. So, ingon ani ang akong ma-share sa inyo ha. So taas-taas na akong na-share sa inyo ha. Gusto sa Dios nga ikaw ma sayod naara siya kanunay. Kita ra gyud ang kulang kaniya. Kay matod pa gani di man siya matulog. Kanunay man siya nagmata para sa imuha. Nagbantay siya, mga anghel niya nakiguban kanimo kanato sa atong gibuhat ni baw anas Ginoo. Tininuod ba imong gibuhat o sa lingkapaw gihatag iya nang nakabalo siya kung tininuod bang imuha og dili. Kay gani sa unahuna pa daan nahibaw-an na niya. Sa lihok pa daan nimo bisag maglimod ka kay ang imong gitago sa ilalom sa kwarto mo itungtong man sa atop. So nabayo kakitaan na labi na karon nga kaning high tech na nato na ay mga ipalupad-lupad nga mga drone camera o sulod na nas imong balay makita na ka. So wala gi mga tinaguan. So naghulat ang Ginoo sa espiritu sa transparency. Amen. Sihag nga kinabuhi nga walay gisukip aron nga magmadaogon ta, magmalipayon ta. So ingon anira pasalamat tas Ginoo. So ang Dios nga makagagahom o tagiya sa atong kinabuhi. Ako lang gisgutan ganina katong rebuilding. Ang nakula kay related kani sa atong nasod nga Pilipinas kinahanglan siya rebuild kay naruin naguba ilang guba devastated sa mga natural calamity, devastated sa mga problema about drugs, daghan mga devastated atong nasod, daghang uli-unon pangutana unsaon pag-uli. So let the Lord nga muayo ni ani pero magamit po siya tao. Di po ang Ginoo mangunay pero doon na siya taong gamiton. Amen. Usata o kinsa nato gamiton tas Ginoo. Kay ang Ginoo nangita man siya mga worker nga tinuod, trabahante nga mulaban. Atod pa bisag kuan lunod patay sa trabaho sa buluhaton. Hallelujah. So pasalamat tas Ginoo. Balaan na mga Dios. Mudang midaha kanimo. Salamat Lord nga maayo ka kanamo. Among gihisgutan about kinabuhi ni Nehemiah, Governor Nehemiah, kinabuhi ni Abraham, kang Solomon, then sa mga pagtuo. Kung kami usab nga nahimo namo siyang pattern, sila tuloy kami Ginoo pagbuhat sa maayo. Salamat Lord nining naglawig kami nining kinabuhian, ning kalibutan nga ang gikuy-an sa mga kaigsuonan nga naminaw, sa mga kaigsuonan nga diin tan-aw tugot Ginoo nga imong gahom makig-uban ngadto kanila. Yes, Lord. Kanamong tanan i-blessed kami Ginoo sa ibuhaton sa among kamot and it came to pass and sa igawas sa among baba ug mahitabo and it came to pass Ginoo. Salamat Lord sa pagtagbo sa tanang panginahanglanon. Musa Lord God mapasalamaton bigta ko diha kanimo ini mga taknaa amo kang pasidunggan pasalamatan. Maya ug dong diha kanimo. Sa ngalan samahan anak Espiritu Santo. Amen. Nataigong panahon may igsuon hangtod sa sunod panahon Bernice yung alagad Pastora Susan Bahala ingon man kung ka-partner Pastor Radney kami Amen. maingon nga hangtod sa sunod higayon. Gusto ko maayong mabutang.
sa atong mga paglakaw, sa atong mga pagpanarbaho, sa tanang atong pagabuhato, nindot kaayo makauban nato sa kanunay. Sa matagan lang